Kining pagampo nato dili lang para sa atong kaugalingon, kundili iapil sa nato pagampo ang uban, epektibo gid ni siya. Dili tungod kay angayan ta og dunay gahom nga modiktar sa Ginoo aron mausab ang atong isig katao or matagaag grasya ang atong isig katao, kundili tungod na sa Espiritu Santo nga niya nato. Matud pa sa atong tubag sa Salmo sa to, gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. Dili ra ni pasabot nga anak sa Dios si Jesus. Siya sad gihatagan siya sa Espiritu. Apan kita kay mga sinagop man tang mga anak sa Dios, naa sad tay Espiritu Santo. Nga matod pagani ni San Pablo, nangandoy siya nga makaila unta ta, masayran unta ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Kani daing gahom kining Espiritu Santo mao man ni nagbanhaw ni Hesus, mao sa ni naghimo niya karon nga hari sa tanang mga hari, human siya na tao dinis kalibutan. Kining Espiritu naa na ni nato. Gilingya imong tupad ing na sige kagamit sa imong gahom. Sige. Ug ang unang gahom nato mao gyud ang pagampo alang sa atong kaugalingon, alang sa atong isig katao, ug alang sa katilingban. Mao man bitaw nga karong adlaw maoy culmination sa atong AACOM or Asian Apostolic Congress on Mercy. Naghimo karong kaadlawon, ganiyang kaadlawon sa atong procession, grand procession, pagampo. Dako kayong misa diha sa Basilica de Santo Niño. Nagampo ta dili lang para sa Pilipinas, kung dili sa tibuok yung kalibutan. Pero matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, kadtong moangkon, maging sa ito pagsulti dire, bisan kinsay magsugid at tubangan sa katawhan nga siya akua, mauusab ang buhaton kaniya sa anak sa tao at tubangan sa mga anghel sa Dios. Pasabot ang atong pagampo madungog ra gyud didto sa langit ug dawaton sa didto sa langit, basta ato gyung ipakita nga kita iya ni Kristo. Unsaon man pagpaila nga kita iya ni Kristo, ato gyung puy-an ang iyang mga kasuguan ug ang matang sa iyang kinabuhi. Mabuta nang magsigitag simba, magsigitag ampo dinhi, nya libakira kay tas tanan, palaaway kay ta, tikasan pagyud kaayo, mura magway epekto ang atong pagampo. Puy-an ang kinabuhi ni Kristo. Unsa may mga kinabuhi ni Kristo, sige naman akong sulti diri, o iya sa nang gisangyaw, mao sa na iyang gitudlo siya mga apostoles. Ang una gyung kinabuhi ni Kristo, kana gyung kakabos. Ikaduha, ang pag-alagad sa mga kabos. Ikatulo, ang paghigugma sa mga makasasala. Pero siya way sala, pero nahigugma sa mga makasasala. Kita lahi man, sige tagpakasa, sige sa tagpangaway, sige sa taog panaway sa atong isig ka makasasala. So una, kabos na kinabuhi, nahigugmas mga kabos,
nag-alagad sa mga kabos o nahigugma o nag-alagad sa mga makasasala. O ang lain pagyod nga matang sa kinabuhi ni Kristo para atong ipakita sa mga tao, kini na sang pag-antos. Andam tang muantos hangtod sa kamatayon. Kanang tao nga magbuhat ani, magsigig antos, magsigig alagad, magsigig higugma, usahay gani tawgon ni sila the living saints. Sama ni San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, ni Mother Teresa, sila si Saint John Paul II, Bishop Chupilo Kamumot. Mao ni sila ang mga tao nga murag makaingon ang mga tao, inigtan-aw pa lang nila murag mga buhi nga mga santos. Gi ko no bilingi ako no nang imong tupad diha, ing na ko no mura kag living saint or living Satan. Kay usahay di man ta living saint, living Satan manoon, apil na ning nagwali. Ngato sa mga politicians, nasa ipipilaan na nila nga murag living saints. Kanabitang politician nga nagpabiling kabos, nangalagad, nahigugmas mga kabos, nahigugmas mga makasasala, dili magsigig panaway o pangaway sa mga makasasala, niya labaw sa tanan, kamaong muantos para sa kadaghanan, dili magsigilag lipay-lipay, siging padato, siging pamalitan ang ilang mga gustong paliton nga mga mahal kaayo, mga materialistic kaayo, di gyud makit-an ang Ginoo. Og ang katapusan, sama ni San Pablo, sama sa mga santos, kanig yung makanunayong pag-ampo. Kanabitang kamaog yung morosaryo kada adlaw, kamaong muhimo og mga buhat sa pag-ampo. Mabita din sa atong parokya, maghimo gid ta og daghang pag-ampo. Na ata dinhi kada semana, ato na nirong gibansay, mag-ampo ta pinaagi sa pagprosesyon sa imahin sa atong patron, San Vicente Ferrer. Ato siyang ilibot. Mga usa ka oras gina nato kada Huwebes, daghan-daghan sang manguyog. Wa ta kay bawog mopadayon bagid ni, pero ato ginapadayonon. Nya sunod natay Alliance of Two Hearts Vigil, naasa ta dinhi 2000 Hail Mary, naasa ta dinhi Legion of Mary, naasa ta dinhi kanini ang mga synodal worship, mga charismatic sa igadaan na ug daghan pa. Napatay TC prayer para sa mga batanon ug daghan pa mga devotional prayers nga atong gisuportahan. Ngano man kay kini manggong pag-ampo mga igsuon, mao gini ang atong makapalihok ug makapadako, makapalambo sa gahom sa Dios nga niya nato. Kay mao man ang atong connection to God. Muna kanang tao nga magsige og kunuhay og himog mga maayong buhat, pero di mo ampo sa madugay sa madali, mahulog gid na sa kadautan. Mahug ba kay maigo man na siya sa tentasyon sa yawa. Ang yawa maro kay na ana-anaon na ta na lipat-lipaton nya wa tay pag-ampo, dali ratang malipat. Mao na si San Pablo nangandoy gyud nga ang Dios mahimog yung sentro sa simbahan, dili ang mga kalihukan lang, kung dili ang Dios gyud si Kristo, kay mao man siya kahingpitan sa atong kinabuhi. So nautunta ato kining paningkamutan og kining atong gibuhat, dili unta mahimong sayang. Maminaw ta sa Espiritu Santo, maminaw ta sa iyang paggiya kanato aron nga mahatagan ta og daghang mga grasya og ang kunon ta kanunay ni Kristo didto sa langit.
mga matay magita dinhi nabitay magpa pre-over nako, Father, pre-overi ko kay aron naihiling. Ang una ginakong pangutana, andam na bakang mamatay? Maulpot man na, maulpot nako kun imo kong papandungon anang imong ulo kay gusto ra jud kang kanang malagsik, gusto ra jud kang maayos imong sakit, kaluoy sa Ginoo nga mitugot sad nga mamatay kita. Sa ato pa di ay kung di ka maayos imong sakit kay gitugot nas Ginoong mamatay ka, wa di ay Ginoo sa imong kinabuhi. Namuhilak in taon ng uban, pero sa kadugayan makaamgo sila. Nya ikaamgo na, aanha na nato ihatag ang prayer for healing. Kay ang healing nga tinud-anay mga igsoon kanang mawagtang na ning atong kahadlok sa kamatayon. Kana bang makasabot na ta nga ang kadako di ay sa gugma sa Dios milabaw sa atong kamatayon, milabaw sa atong mga pag-antos. Nya ang iya sang kalipay nga way katapusan giandam na alang ni atong mga tao nga andam magantos, andam mamatay dinhis kalibutan nga nagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios. Kana gyud mo inindot kay healing. Mao na nay gitawag og permanent healing, lasting healing, the healing from our bondage of fears, anxieties, and worries in this life.